sawitan ko ang gugma mo. Dungog himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan o Dios kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma na walay katapusan, o Diyos sawiton mo ang gugma mo. Ginoong Diyos mahigugmaon sa tanan, tapos kang daygon simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma ginatugian ko kanimo, ang kinabuhi ko o Diyos kanimo lamang. Balik ang pagkanta. Dungog ug himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan o Diyos kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma na walay katapusan, o Diyos sawiton mo ang gugma mo. Ginoong Diyos mahigugmaon sa tanan, tapos kang daygon simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma ginatugian ko kanimo, ang kinabuhi ko o Diyos kanimo lamang. Ang kinabuhi ko o Diyos kanimo lamang. Ang kinabuhi ko o Diyos kanimo lamang. Ato ang ginasugdan ang libro sa Roma tungod sa kahimtang sa tao, tungod sa sala sa mga tao. Pero kung atong tanawon ang kinatibuk-an nga libro sa Roma, naghisgot ni siya mahitungod sa gugma sa Ginoo, sa grasya sa Ginoo. Naghisgot siya mahitungod sa pagkamatarong sa Ginoo. Naghisgot siya nga din una sa tanan ang Dios mao'y hisgutan ug dili ang katawhan. Apan namugna ni siya nga libro tungod kay gipakita sa Dios ang solusyon sa problema sa tao. Ang problema sa tao, ang tao makasasala ug dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Dili kita makaluwas sa atong kaugalingon. Maski unsa nato kabuutan, maski unsa ang atong gibuhat nga maayo. Dili siya igo ug dili siya kompleto para maluwas ta gikan sa yanang sa pagpakasala. Ug mao na nga namugna ang libro sa Roma, solusyon sa Ginoo nga iyang gipakita sa katawhan nga bisan sa atong pagpakasala ana ang solusyon, ana ang paglaom, ana ang pag-asa diha ni Ginoong Hesukristo. Muna padayon kita sa ato ang series sa libro sa Roma. Anhinata sa kapitulo 2, bersikulo 17 hantod sa 29. Ang kaning passage, ang kaning mensahe gikan sa bersikulo 17 hantod sa bersikulo 29. Doon naghisgot siya mahitungod sa mga Hudiyo ug sa mga balaod or ang balaod nga gituman sa mga Hudiyo. Apan, ang atong paghisgutan karon, maghisgot ni siya in reflection sa matag usapod sa ato ang naminaw karon. Siguro nakadungog na tani ini. Naguluhan. Ako na jud ni, di ba? Ako na jud ni. Nga diin usa sa pinaka karaan nga kanta nga moingon nga ako na jud ni. Murag imong ipamatuod nga ayaw ka bala ka, ako na jud ni. Kaya kay na, ako na jud ni. Gisintro ang kaugalingon sa tao nga niingon
Ako na jud ni. Kaya na akong buhaton. Ako na jud ni. So makita na to, and then confident kay ka sa imong kaugalingon. But what the Bible says, we need to put our confidence asa man, asa ibutang ang atong confidence diha ni Ginoong Jesucristo. Mao na nga diin sa bersikulo 17 sa kapitulo 2, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, apan ikaw nag-ingon nga ikaw Hudiyo og nagsalig sa balaod og nanghambog nga Dios nun ka. Sa bersikulo 18, og nasayod unsay kabubuton sa Dios alang kanimo og gitudloan ka unsay matarong sumala sa balaod. Bersikulo 19, naniguro ka nga ikaw giya sa mga buta, kahayag sa anaa sa kangitngit, magtutudlo sa mga buang-buang og sa mga walay alamag. Nasayod ka nga anaa sa balaod ang kahupnganan sa kahibalog sa kamatuoran. Kay ikaw nagtudlo man sa uban, nganong dili mo man tudloan ang imong kaugalingon. Nagwali ka man nga gidili ang pagpangawat, mangawat ka ba di ay? Nag-ingon ka man nga ayaw panapaw, manapaw ka ba di ay? Gilikayan mo man kaha ang mga Diyos-Diyos, kawatan mo ba di ay ang mga templo? Nanghambog ka man nga nagtamod ka sa balaod sa Dios, pakaulawan mo ba di ay ang Dios pinaagi sa paglapas sa iyang balaod? Kaya nag-ingon ang kasulatan, tungod kaninyong mga Hudiyo, gipasidad-an sa dili mga Hudiyo ang ngalan sa Dios. Kun tumanon mo ang balaod, magpulos ang imong pagkatinuli, apan kun lapason mo ang balaod, maayo pa lang nga wala ka magpatuli. Kun ang mga dili Hudiyo nga dili tinuli nagtuman sa mga gisugo sa balaod, dili ba ang Dios mag-ila kanila nga tinuli? O kadtong mga dili tinuli apan nagtuman sa balaod, maghukom kaninyong mga nagtamod sa balaod og mga tinuli kay gilapas man ninyo ang balaod. Kay ang matuod nga Hudiyo, dili kadtong sa panagway lamang o ang matuod nga pagkatinuli anaa sa gawas o sa lawas lamang. Ang matuod nga Hudiyo mao ang Hudiyo diha sa kasing-kasing, kay ang matuod nga pagkatinuli mao ang anaa sa kasing-kasing ug buhat kini sa espiritu sa Dios, dili sa sinulat nga balaod, makadawat kining tawhana og pagday gikan sa Dios, dili gikan sa mga tao. Ang Ginoong Dios nagapanalangin ng daan sa iyang nga pulong ug karon atong paghisgutan ng pulong sa Dios. So ato makita diri nga diin ang mga Hudiyo do moingon ta nga tanaw nila silang kaugalingon nga taas kayo sila, nga diin ilang ikumpara ilang kaugalingon ngadto sa mga hintil, nga kaning mga hintil is murabag ubos lang para nila. Murabag second status. So kung nasa sa ato nga bahin, murabag kakuan mo ni nga pinulungan mayukmok lang, murag pobre, kabus, mangiulawon, ubos kayo, murag mga inosente, mga ignorante, something mga nana, nga mas taas mi, mas labaw mi, mas bright mi, ingon ng mga Hudiyo. Kung ato siyang tanawon, si Pablo, diri sa bersikulo 17 o sa bersikulo 18, nag-ingon siya, apan ikaw, nag-ingon, nga ikaw Hudiyo, og nagsalig sa balaod, og naghambog nga Dios nun ka. Ato makita diri, sa bersikulo 17 lang daan, makita na nato nga din ang mga Hudiyo, miangko na sa ilang kaugalingon nga una sa tanan, miingon sila nga sila Hudiyo. Makuha na to. Miingon sila nga sila Hudiyo, it means, pasabot niya na, miingon siya nga, oops, kami, labaw mi. Kami ang piniling katawhan sa Ginoo. Ayaw pagingon ana. Imo makita nga din ilang giproclaim ang ilang kaugalingon, ilang gipakita ang ilang kaugalingon, ilang gipadayag ang ilang kaugalingon nga kami mga Hudiyo.
Asa man nila gi-emphasize ang Ginoo. Ana ba? Kung atong tanawon, niangkon sila nga sila Hudiyo, panduhaon sa gingon, apan ikaw nag-ingon nga ikaw Hudiyo, og nagsalig sa balaod. Nagsalig sa balaod. Nga diin, ang ilahang pagsalig, ilang gibutang sa balaod. Tungod kay mga Hudiyo, sa pagkatinuod lang, dumingon ta nga, they are very gifted, tungod kay mutuman gina sila kung unsa ang balaod. Mangutana taon sa ang balaod, gikan sa sugo sa Dios, gikan sa Old Testament, or sa Daang Testamento. Nga din, kaning mga Hudiyo is nagsubay gid sila, nagsunod sa balaod sa Dios. Kung atong tanawon, traditionally, maayo kayo sila. Nga din, ang ilang gibuhat, nagsalig na noon sila sa balaod, na murabag, akong atong tanawon, walay problema nga mo salig ta sa balaod, walay problema nga mo tuman ta sa balaod. Pero naay problema, kung ang balaod nga atong ginatuman, maoy naghatag nato, or sa atong una-una, maoy maghatag nato kaluwasan. O di ba ka, maoy makaluwas nato. O di ba ka, as a way nga murabaog, paagi niini, pinaagi sa pagtuman niini, nganha ma-channel or nganha mugikan ang grasya o panalangin sa Ginoo. Na kung di nimo tumanon ang balaod, walay panalangin sa Ginoo. O di ba ka, dili ka makabaton sa kaluwasan. So ang mga Hudiyo is grabe kayo ni sila ka reliyoso kung atong tanawon. Mao na nga sa ilang pagka-reliyoso, bisan si Jesus Christ, di nila tuuhan. Baliktad kayo. Nga diin, kung atong tanawon diri, ilang gibutang ang ilahang pagsalig diha sa balaod. Apan, ila bang gibutang ang pagsalig sa nagbuhat sa balaod? Duha na siya. Usahay busy kay ta sa mga buluhaton ang gipabuhat, apan nalimtan nato kung kinsa ang nagsugo nato. Kung atong tanawon diri, wala pud nagpasabot nga wala sila misalig sa Ginoo. Apan ang gipasabot ning Pablo nga diin tinuod man nga tan-aw nila nga naa sila pagsalig sa Ginoo. Apan ila pong gitanaw ang balaod nga pinaagi niini makabaton ko og kaluwasan. O di ba ka pinaagi niini mao ni siya ang paagi nga diin ang Ginoo makahatag og panalangin nako. Pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kung ato makita na sentral na noon ang balaod kisa sa pagtuman kung unsa jud ang gusto sa Dios sa kinabuhi sa tao. Tungod kay ang kanimong pagtuman sa balaod, nahog na magud ni nga ang mga Hudiyo nituman sila sa balaod, pero nahimo nga ilang ipanghambog or ilang ipasigarbo nga nagtuman mi ani nga balaod, so mas maayo mi kaysa ninyo. O di ba ka nagtuman mi ani nga balaod, so dapat mo respeto mo na mo, or di ba ka tanawon sa mga tao nga maayo kayo sila tungod kay nagtuman sila sa balaod sa Dios. Nga tungod niini, tungod kay nagtuman sila sa balaod sa Dios, nganhin namugna ang ilang idea nga self-righteous. It means nga matarong sila sa tan-aw sa ilang kaugalingon tungod kay nagtuman sila sa pila ka balaod nga ilang gisubay. Kung nagtuman sila sa pila ka balaod nga ilang gisubay, tan-aw nila matarong kay sila. Pero nalimtan nila nga ang pagkamatarong is nagikan sa Dios. O di ba ka sa ato nga tradisyon karon, o di ba ka sa ato nga panahon karon, naipipila ka mga Kristiyano na guna-una nga din ang pagbautismo sa tubig mao'y makaluwas sa tao. Nga din ang pag-communion mao'y makaluwas sa tao. Ang pag-attend og Bible study mao'y makaluwas sa tao. Ang prayer meeting mao'y makaluwas sa tao. Ang pagbasa og Bible mao'y makaluwas sa tao. Actually dili. Okay, dili. Maayo kay ni siyang tanan. Maayo ni siya. Og dapat og nindot ni siyang pagabuhaton. Apan dili ni siya mao'y makaluwas sa tao. Ang makaluwas sa tao si Ginoong Hesukristo. Ang katong ginabuhat nato do moingon ta nga matarong siya nga buhat, pero di siya maingon nga mahimo kang matarong pinagi sa pagbuhat ni ana. Nahimo tang matarong tungod kay gimatarong ta sa Dios, dili tungod sa pagsubay ug sa pagtuman sa mga balaod. Do Dios nun siya ang pagtuman sa mga balaod. In response nga ni-connect kita kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Kung atong tanawon ang mga Hudiyo sa bersikulo 17, tungod kay nagtuman sila sa balaod, tungod kay nagsalig sila sa balaod, mao ni ang hitabo.
Og nang hambog ikatulo, nang hambog nga Dios nun sila. Nakuha na to? Ops, Dios nun na kaimi. So kung atong tanawon, kung nagsubay ta sa balaod, kung atong nakita nga pila naman ni akong gibuhat nga maayo, og mao ni makahatag nga mahimo kong matarong, og mao ni magbuhat og maayo, og mao ni makaluwas nako. Kung ato na siyang buhaton, ang atong mindset, ang atong panghunahuna, moingon pud ta nga matarong nako tungod kay nakabuhat nako niini. Kung naatay pinulungan ini, nakahatag na ka sa kota, di ba? Nakakota na ka. It means pasar na. Para to? So, sa bersikulo 18, nagingon, og nasayod, kinsa sila? Og nasayod, unsay kabubuton sa Dios alang kanimo, o gitudluan, unsay matarong sumala sa balaod. So, pangupat, is nakita nila nga din ilang giangkon nga diin unsa man. Makita na to nga diin nasayod sila unsay kabubuton sa Ginoo. So kung nasayod sila unsay kabubuton sa Ginoo, kung nasayod sila nga diin mao ni gusto ipabuhat sa Dios, kung nasayod sila unsay ipabuhat sa Dios sa ilang kinabuhi, din dapat unta nga diin sa ilahang pagkinabuhi makita pod kung unsa ang kabubuton sa Ginoo para sa ilahang kinabuhi. Nga diin unsa man ang kabubuton sa Dios sa kinabuhi nimo, sa kinabuhi nako, sa kinabuhi sa ubang tao, dapat ato ang masayran kung unsa na siya. Nga din ato makita kung unsa ang purpose, unsa ang tumong sa Dios para sa atong kinabuhi. Ngano buhi pa man ta tungod kay ang Dios na iplano sa atong kinabuhi. Unsa man ang plano sa Dios? Unsa may dapat pa natong buhaton para malipay ang Dios samtang buhi pa ta. Aron pangitawon unsa ang kabubuton sa Ginoo? Unsa ang gusto nga mahitabo sa Dios ngadto sa kinabuhi sa mga tao. Nga diin tungod kay nasayod sila sa kabubuton sa Dios ug gitudluan unsay matarong sumala sa balaod. So ato makita nga walay problema regarding sa kining balaod. Walay problema. I mean, nakabalo sila sa kamatuoran tungod sa balaod. Nakaila sila sa Ginoo tungod sa balaod. Nagtuman sila kung unsay kabubuton sa Dios tungod sa balaod. Kung ato makita ang bersikulo 17 ug bersikulo 18, tinuod nga gibuhat gini sila sa mga Hudiyo, kung nga gimension ni Pablo. Gibuhat gini sila. Nagbuhat gini sila niini. Apan. Ang nakapan niini is ilahang gihuna-una nga din ang pagtuman sa balaod mao'y makahimo nilang matarong. O di ba ka ang pagtuman sa balaod mao'y makaluwas nila? Apan dili. Mahimong matarong sa katao, balikon ko tungod ning Ginoong Hesukristo, tungod kay siya mao'y namatay nga ibabaw sa cross, kumudawat ka ni Ginoong Hesukristo, isip Ginoog manluwas sa imong kinabuhi, di nahimo kang nga matarong o gimatarong ka sa Dios. Nga diin ang pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo gibutang diha sa imuha. Diin ato makita nga diin sa bersikulo 19, naniguro ka nga ikaw giya sa balaod. Naniguro ka nga ikaw giya sa mga buta. Ug unsa ang panduha? Kahayag sa anaa sa kangitngit. So kung ang bersikulo 17 o bersikulo 18, nagisgot siya mahitungod sa mga Hudiyo, kung kinsa sila, nga diin nagisgot siya sa mga kinaiya, nga din panalangin nga gikan sa Dios nga iyang gipakita nga din kani ang mga pinilhing katawhan sa Dios naagid ang panalangin mga nindot nga mga kinaiya sa mga piniling katawhan sa Dios. Nindot gana siya apan naay naka gamay nga twist tungod kay nindot ang balaod apan ang ilang hunahuna ang pagtuman sa balaod mao'y makahimo nilang matarong na twist gamay ang ilahang prinsipyo o di ba kang ilahang pagkinabuhi. Apanindot na siya nga din ato iproso ang pagtuman kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Ug mao ni sa 19 ug sa 20 nagisgot ni dire mahitungod sa ilaha jud unta nga pagabuhaton. O di ba ka ilahang papel sa kinabuhi sa mga tao tungod kay syempre piniling katawhan sila sa Ginoo. Kung piniling katawhan sila sa Ginoo, atong sabto niya na nga dapat sila kaning mga tawhana mao ang musulti sa mensahe ngadto sa uban tungod kay sila una nakabalo sa balaod, sila una nagtuon sa balaod, nakaila kung unsa
og unsay kabubuton sa Ginoo, kinsa ang Ginoo. So sila dapat amo share ngadto sa ubang tao. Apan ang gibuhat nila is mao lagi ni na ang panghambog nga matarong sila pinagi sa pagtuman sa balaod. Ug mao na ato makita diri kung unsa ang ilahang nga papel sa bersikulo 19 na niguro ka nga ikaw unsa man giya sa mga buta. Ako na to. Giya sa mga buta, sa mga tao nga buta sa kamatuoran, sa mga tao nga wa kakita sa Dios, sa mga tao nga wala niya nakita ang tumong sa iyang kinabuhi. Nga din ikaw unta sila giya. Nga din panduha ilang nga papel kahayag sa anaa sa kangitngit. Nga din mahataw kahayag sa anaa sa kangitngit. Kung atong tanawon, ang balaod o ang pulong sa Ginoo sa Salmo 119, 105, ang imong pulong mao ilampara sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagyanan. Kung atong tanawon, ang tawo nga nagtuman sa balaod, maghatag siya og kahayag sa kalibutan, pinaagi sa pagtuman o pinaagi sa pag-apply kung unsa ang nahisulat sa balaod. Nakuha na to, walay problema ni ana. Sila ang kahayag o ang balaod o ang pulong sa Ginoo maong kahayag sa kalibutan, mao maghatag kahayag sa mangitngit nga kasing-kasing sa matag usa. And then ang tao nga nagtuman sa pulong sa Ginoo, nagtuman sa balaod, maghatag pud og kahayag, isip nga nakita og nagtuman ka sa pulong sa Ginoo sa balaod nga nakita sa imuhang kasing-kasing ug imong gipakita pinaagi sa buhat og dili sa panghambog og dili sa pagpasigarbo nga maayo na kay taog nahimutang matarong pinaagi sa balaod. And we forget nalimtan nato ang Ginoo nga maoy nag-usab og naghimo nato nga matarong. Nga diin sa bersikulo 20, magtutudlo sa mga buang-buang o sa mga walay alamag. Ang kanimintag mga buang-buang o sa mga walay alamag is pareho ra ni sila. Do agi classify ni sa uban nga diin nagtudlo sa mga bata. Kani mga buang-buang o mga walay alamag is mao ni mga tao nga wala jud sila kabalo unsa ang dapat nilang pagabuhaton. Una kani mga buang-buang is mga tao nga kabalo sa sakto pero wala nagtuman kung unsa wala niya buhata unsay dapat niyang pagabuhaton. It means na nakabalo siya sa kamatuoran pero wala siya mituman kung unsa ang kamatuoran. Panduha is kani mga tao nga diin wala jud kabalo sa kamatuoran. Nga diin padayon lang sa pagbuhat kung unsay gusto o unsay tan-aw niya sakto para niya. Apan sayop diay. Og mao ni siya ang dapat pagbuhaton. Mao jud ni dapat ang papel sa mga Hudiyo. Nga din ipasabot nila ngadto sa mga tao nga walay alamag. Nga diin nagingon diri sa bersikulo 20, nasayod ka nga anaa sa balaod ang kahupnganan sa kahibalo o sa kamatuoran. So, ato makita nga diin diha sa balaod, makita nato ang kamatuoran ug makita nato ang unsa man kaalam. Maablihan ang atong hunahuna sa kamatuoran, maablihan ang atong hunahuna mahitungod sa Dios, nga diin atong makita ang kamatuoran. Kung makita nato ang kamatuoran, nakita nato kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Kung makita nato ang unsa ang kabubuton sa Ginoo, din atong tumanon unsa ang kabubuton sa Ginoo. Ug mao ni dapat nga pagabuhaton sa mga Hudiyo. Nga si Paul gusto niya i-add nga dapat kung mao ingon ani man kamo giangko ninyo nga mga Hudiyo mo, giangko ninyo nga mga sige ginahisgutan sa 17 ug sa 18. Then tungod kay giangko na ninyo, buhatan ninyo sa bersikulo 19 ug sa 20. Nga mahimo mo nga giya sa mga buta, magtutudlo sa mga walay alamag, kana buhatan ninyo. Tungod kay mas muhaom siya o mas ma-add siya kung unsa ang inyo nga giparugan. So makita nato sa bersikulo 21 hangtod sa bersikulo 24 na diri nagsugod ang problema. Ang mga Hudiyo nga diin kabalo sa kamatuoran, mga tao pud nga naapod na kabalo sa kamatuoran, apan wala ni tuman kung unsa ang ilahang nahibaluan sa kamatuoran.
Sa bersikulo 21, kay ikaw nagtudlo man sa uban, nganong dili mo man tudloan ang imong kaugalingon. Nakuha na to? So atong ginamention kaganina nga diin magtutudlo sila sa mga giya sila sa mga buta, magtutudlo sila sa mga walay alamag, nasayod sila sa kamatuoran, nasayod sila sa kabubuton sa Dios, apan ngano wala man nila yun si Pablo, ngano wala man ninyo tudloy ang inyong kaugalingon. So there's something wrong. Na ay problema niini. Nga diin, unsa man, nagwali ka man nga gidili ang pagpangawat, mangawat ka ba di ay? Siyempre dili. Nag-ingon ka man nga ayaw panapaw, manapaw ka ba di ay? Siyempre dili. Nagilikayan mo man kaha ang mga Diyos-Diyos, kawatan mo ba di ay ang templo? Ang templo sa tinuod nga Dios. Nang hambog ka man nga nagtamod ka sa balaod sa Dios, pakaulawan mo ba di ay ang Dios pinaagi sa paglapas sa iyang mga balaod? Dili gayud. So kung atong tanawon nga diin, kung ituman ka sa balaod, di mo pakaulawan ang Dios pinaagi sa sayop nga pagtuman sa balaod. Kay nag-ingon ang kasulatan, tungod kaninyong mga Hudiyo, gipasidad-an sa dili mga Hudiyo ang ngalan sa Dios. Nga din, tungod sa mga Hudiyo, nasayod mo sa kamatuoran, nasayod mo unsay dapat niyong pagabuhaton, nasayod mo sa Dios, nasayod mo sa kabubuton sa Dios. Kamo ang giya sa mga buta. Kamo ang mga magtutudlo sa mga walay alamag. O tungod niini, ang mga hintil dapat mo tan-aw ninyo nga ehemplo sa uban. Apan, nagtudlo kamo apan wala ninyo tumana. Di ba usahay sa ato-apod nga kinabuhi, usahay kusog kita musulti sa uban unsay dapat niyang pagabuhaton. Pero kita mismo wala mituman kung unsay atong gisulti nga maayo. Di ba? Muna nga bisan asa sa atong kinabuhi, bisan asa nga parte sa atong kinabuhi, atong tumanon unsa ang kabubuton sa Ginoo. Sa bersikulo 21 hangtod sa 23, na mention diri una ang naang pagpangawat, ang naang pagpanapaw, naang pagpangawat sa ngadto sa templo, ug naang unsa man. Sa bersikulo 23 diri na ang pagpakaulaw sa Dios. Ngadiin resulta sa 24 nga diin dili maayong kapanaminan sa uban. So sa atong kinabuhi unsa man unsa man ang masulti sa tao if ma-mention ang imuha nga pangalan. Kana si kuan maayo kay ng tao. Kana si kuan nindot kay na siya, nindot nagkinaiyan, nindot nagbatasan. Nindot kay na siya manulti. Nindot ba ang feedback sa tao regarding if makadungog sila sa imuha nga pangalan? O di ba kung makadungog sila sa imuhang pangalan, mga bati nga mga pinulungan amo gawa sa ilang mga ngabil. As a Christian, mga piniling katauhan sa Ginoo, unsa may dapat atong pagabuhaton? Sakto ba nga motuman ta sa balaod sa Dios? Yes, sakto ka na siya. Sakto ba nga diin atong tumanon unsa ang pulong sa Dios? Sakto ka na siya. Sakto ba nga atong tumanon ang kabubuton sa Dios? Sakto ka na siya. Walay sayop ni ana. Apan di na to kalimtan nga nahimo ta nga matarong. Og mahimo ta nga matarong diha lamang ni Ginoong Jesucristo. Og wala nay lain pa. Wala nay lain pa. Sa bersikulo 25, makita nato diri nga diin, kung tumanon mo ang balaod, magpulos ang imong pagkatinuli. Apan kun lapason mo ang balaod, maayo pa lang nga wala ka magpatuli. Ato makita diri nga ang pagpatuli or ang ilang pagkatinuli or circumcision is usa ni siya ka right sa mga Hudiyo nga din gipa nunod nila gikan pa sa saad ning Abraham nga diin sa Genesis chapter 17 o sa kapitulo 17 nga din makita nato ang saad sa Dios ngadto sa Ginoo nga diin ang pagkatinuli magpakita siya nga diin sa mga Hudiyo, in response sa mga Hudiyo, nga diin makita nila nga sila, o yun pa, or sunod pa sila sa, unsa man, sa linya or kaliwat ni
Abraham. Tungod kay tanaw mo gud nila ang pagkatinuli is mura siya og right or di ba ka mura siya og pribilehiyo or mura siya og dapat pagabuhaton para marehistro ka, para mahimo kang Hudiyo. Mura siya requirements para magpakita nga Hudiyo ka nga tinuod. So dapat tinuli ka. So mao na ila mura bag requirements nga kung dili ka tinuli dili jud ka Hudiyo. Something unana. So kung atong tanawon dire, do sa Old Testament napoy emphasis ang pagkatinuli is para limpyuhan ang imong kaugalingon. Is para malimpyo ka, di ba? Makuha na to. Limpyuhan imong kaugalingon nga mahimo kang angayan at tubangan sa Ginoo. Pero ang dimension lang diri is regarding sa mga Hudiyo nga kanang circumcision or ang ilang pagkatinuli para makita kung angayan ba or tinuod ba nga Hudiyo sila kaliwat ning Abraham nga diin nagtuman ba sila sa balaod. So kung atong tanawon sa bersikulo 26, kung ang mga dili Hudiyo nga dili tinuli nagtuman sa gisugo sa balaod, dili ba ang Dios mag-ila kanila nga tinuli? So kung atong tanawon, makita na to, di ba, niingon ta nga mga tinuli ang mga Hudiyo. So laktod nga pasulti na yung mga dili Hudiyo nga diin dili tinuli, tungod kay dili man na required para sa ilaha, pero sa mga Hudiyo required na sila para mahimo kang Hudiyo. Apa, nag-ingon diri ang pulong sa Ginoo, mahimo ba sila nga Hudiyo? Bisan dili sila motuman? Mahimo ba sila nga Hudiyo ni maski di sila magpatuli, apan nagtuman sila sa balaod? Sa bersikulo 27, ug kadtong mga dili tinuli, apan nagtuman sa balaod, maghukom kaninyo mga nagtamod sa balaod, ug mga tinuli, kay gilapas man ninyo ang balaod. So kung makita na to, kani mga hintil, o di ba ka, mga dili Hudiyo, mga dili sila tinuli, apan nagtuman sila sa balaod, apan ilahang gisultihan ang kadtong nagtuon sa balaod o kadtong mga tinuli, mga piniling katawhan sa Ginoo og uyon sa kaliwat ning Abraham. Kung makita na to nga din ang mga Hudiyo pa mismo mao inisulti sa ilaha nga sila mismo may nasayod sa balaod, sila mismo ang nagpatuli, sila mismo ang naay katungod. Apan ang mga hintil mo misulti kanila. Muna sa bersikulo 28, ang matuod nga Hudiyo dili kadtong sa panagway lamang o ang matuod nga pagkatinuli ana sa gawas o sa lawas sa tao o sa lawas lamang. Ang mga matuod nga Hudiyo mao ang Hudiyo diha sa kasing-kasing, kay ang matuod nga pagkatinuli mao ang anaa sa kasing-kasing og nagbuhat buhat kini sa espiritu sa Dios dili sa sinulat nga balaod. Makadawat kini mga tawhana og pagdayo gikan sa Dios, dili gikan sa mga tao. So kung atong tanawon dire, ang pinaka-importante mao ni nahimo nga unsa man. Ang gi-mention dire sa bersikulo 29. Ang matuod nga Hudiyo mao ang Hudiyo diha sa asaman, diha sa kasing-kasing. Kay ang matuod nga pagkatinuli nga din magpakita nga pinili kang katawhan sa Dios, mao ang anaa sa kasing-kasing og buhat kini sa espiritu sa Dios, dili sinulat sa balaod. Makadawat kining tawhana og pagdayo gikan sa Dios, dili gikan sa mga tao. So kung ato makita, once nga ang tao mudawat isip Ginoo manluwas si Kristo sa iyang kinabuhi, siliyuhan siya sa balang Espiritu Santo, nga ang balang Espiritu Santo mao'y maghari na sa iyang kinabuhi, mao'y nagpuyo na sa iyang kinabuhi, timailhan nga siya panag-iya sa Dios, nga diin ang iyang kasing-kasing magpakita, nga din Hudiyo siya sa kasing-kasing, nga din pinili siyang katawhan sa Dios, tungod kinakita sa iyang kasing-kasing, nga nagtuman siya unsa ang kabubuton sa Dios sa kinabuhi sa tao. Ang makahimo nga matarong sa tao, dili ang pagtuman sa balaod. Ang makahimo nga matarong sa tao, dili ang imong pagkabuutan, dili ang pag-attend sa Bible study, dili ang pag-attend sa prayer meeting, dili ang pagtan-aw og mga nindot nga mga pinulungan gikan sa internet o nindot nga mga wali, nindot nga mga sermon gikan sa internet o gikan sa YouTube, dili ang pagtan-aw ni ana o dili ang pagbuhat og maayo. Ang makahimo nga matarong sa tao, si Ginoong Hesukristo. Si Ginoong Hesukristo lang. In response tungod kay matarong ka o gimatarong ka ni Ginoong Hesukristo, nagtuman ka unsa ang kabubuton sa Dios. Di ba nindot kayo?
Gimatarong ka sa Ginoo para mahimo kang takos at tubangan sa Dios. Para angayan ka ug nindot ka sa mata sa Dios. Samtang nagabuhat kita kung unsa ang gusto sa Dios nga ipabuhat ka nato ug unsa ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi karon. Tan-awa ang imong kaugalingon. Hinuklugi. Hunahuna pagayo. Unsa man ang kabubuton sa Dios para sa imong kinabuhi. Unsa man ang gusto ipabuhat sa Dios sa imong kinabuhi. Unsa man ang tumong sa Dios. Ngano na ay may mga sitwasyon nga naabot sa imong kinabuhi. Mga sitwasyon nga nindot, mga sitwasyon nga bati. Unsa may plano sa Dios para sa imong kinabuhi. Pangutan-na ang imong kaugalingon. Unsa may plano sa Dios para sa ako? Unsa may kabubuton sa Dios para sa akong kinabuhi? Naa ba kay daghan kay nga problema? Nga baguhay lang, nadunggan ako nga usa sa mga batanon is naghikog siya. I mean, unsa may kabubuton sa Dios para sa imong kinabuhi? Subo kay pamalandungon nga gitapos ang kinabuhi ba sa ingon ana lang nga pamaagi. Ang Ginoo na ay plano sa imong kinabuhi. Pangita ang plano sa Ginoo. Pangita ang tumong sa Dios. Luhod at tubangan sa Ginoo. Pag-istorya sa Ginoo, Lord, unsa may tumong, unsa may purpose nimo sa akong kinabuhi? Unsa pa may imong gustong ipabuhat sa akong kinabuhi? Kung naa kay mga plano nga pagabuhaton, isalig ka na sa Ginoo. Kung naa kay mga problema, isalig sa Ginoo. Kung naa kay mga kasakit, isalig sa Ginoo. Tanan isalig sa Ginoo. Again, balikon ko. Nining panahon na. Kung asa ka man karon, huna-huna. Unsa man ang kabubuton sa Dios para sa imong kaugalingon. Dili ta moingon, ako na jud ni. Atong isulti. Kaya na ko ang tanan. Uban ako ang Dios. Akong Dios na jud ni. Amen? Amen. Let's pray. Ginoong Dios na ini nga takna kami nagapasalamat sa imong kaayo. Sa tagsa-tagsa na mga kinabuhi o Dios, ikaw maayo, ikaw matinud-anon, ikaw maluluyon. Grabe kadako ang imong gugma o grasya, Ginoo. Ginoong Dios, salamat sa imong nga pulong nga among nadunggan karon. O Dios, tugote Ginoo ang matag usa. Nga diin kabalo kami mutuman Ginoo kung unsa ang kabubuton nimo. Kabalo kami mutuman kung unsa ang ginasulat sa imong nga pulong diri sa Biblia. O Dios, tugote Ginoo nga din ang tanan Ginoo nga imong kabubuton ug tanan Ginoo nga imong ginasulti. Among matuman Ginoo tagsa-tagsa na mo kinabuhi. Ang gusto namo Ginoo is mahimaya ka sa among kinabuhi. Magunsa man nga magdugay mi diri sa kalibutan apan wala ka nalipay sa among kinabuhi. Lord, bisan pa sa amo ang pangidaron kamon. Bisan gikan pa sa mga bata, mga batanon, ngadto sa mga hamtong, Lord God, tuguti o gamita ang among tagsa-tagsa ka kinabuhi para sa paghatag og himaya sa imong nga buhi nga ngalan. O Dios, nagaampo ako sa mga naminaw karon. Bisan asa man sila o Dios, ikaw ang Dios nga diin padayon magpakita sa imong gahom ngadto kanila. Nga din ilang makita nga din ikaw ang tinuod nga Dios sa ilang kinabuhi. O Dios, akong gamay nga pabor nga hangyo nimo. Lord, hikapang ilang kasing-kasing. Nga diin willing sila mutuman kung unsa ang imong kabubuton sa ilang sa tagsa-tagsa nila ka kinabuhi. Willing sila mo obey, willing sila mo buhat kung unsa man ang ginahisgutan sa imong nga pulong. Lord God, salamat sa tanan, salamat sa imong mensahe karon. Tuguti o Dios, nga din samtang maglakaw kami sa kalibutan, ikaw mahimaya sa among kinabuhi ug sa tagsa-tagsa na among pagabuhaton. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen.